Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ka. Sa Jesus miingon, pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta, ang mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan, kay sila maoy nagpatay sa mga propeta o kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nag-ingon, padad-an ko sila mga propeta og mga sinugo og ilang patyon ang uban og ang uban ilang lutuson. Busa silutan ang mga tao niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagbuno kang Abel ngadto sa pagbuno kang Zacarias nga gipatay tunga-tunga sa halaran og sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo, silutan ang mga tao niining panahona tungod kanilang tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang yawi nga maoy moabli sa pultahan sa balay sa kahibalo, apan kamo mismo dili mosulod o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Sa pagbiya ni Jesus niadtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo og nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron hisakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Gusto ba mong maluwas? Tinuod mo? Gusto tang maluwas. O unsa may katumanan niining pag-ingon ang Ginoo nagpahibalo siyang kaluwasan, ang Ebanghelyo. Pag-abot na ni Kristo, siya mao ang kaluwasan nga gipahibalo sa basahon sa mga salmo, mga sinulat nila ni David, nila ni Moises o uban pang mga propeta. Kay nagpahibalo nga ang kaluwasan moabot na. Pero pag abot na ni Kristo, ang iyang deklarasyon mura dili man kaluwasan, natanawa diri sa paminawa sa tong Ebanghelyo, alaot kamo, silutan kamo. Yani wa siya moingon nga kadtorang pag-abot niya. Iningon siya diri present tense may gigamit. Silutan ang mga tao niining panahona. Sa to pa, apil mo diya. Apil pud ko. Kay karon man ning panahona. Sige, lingian na imong tupad. Ing na sugot kag silutan sa Ginoo. Sige. Kay karon ba yang panahona? Wa ba sa mo ingon nga silutan karong pizza. Ang sa itong pitsaha pagsangyaw niya, tuig 33 or tuig 30. Di man ito mao'y iyang gipasabot. Karon yung panahon na, present mo na ang silot sa Ginoo, nagpadayon hangtod karon, hangtod sa katapusan sa kalibutan, naa siya'y silot. Muna, ang kaluwasan di ay nagipahibalo sa Ginoo, dili di ay ni siya para sa tanan.
Pero si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya, daan ang giplano sa Ginoo nga kitang tanan maluwas, nga kitang tanan mahimong iyang mga anak, nga kitang tanan mawalay sala sa iyang atubangan. Giplano na nas Ginoo, pero usahay man gud ning plano dili madayon. Nagplano bitaw ta nga adto untang buwan sa Septembre makasugod na ta sa atong kumbinto. Wa man madayon, ngano man minus maghalin. Minus og halin karon ay kuan pang atong halin sa DOPS 8,366. Nya nagkinahanglan man tag mga 15,000 ka slots nga mahalin. Di kuangan panig mga pila pa may kuwangan mga 6,000 kapin. Di gaplano ta tukod na tag kumbinto. Oy, wa man kaayo ni cooperate, pero pasalamat ta sa namalit ani. Pakpakan na to. Sige, salamat kayo. Ang namalit, mao na siya, pero katong wa mo palit, mao lagi. Wa apil unta sila sa plano, pero saon man di man musubay sa plano. Ang ato sang MMTL kaning special slot nato nagplano bayatang mahurot ni karong October 29. Pila naman lang kaadlaw gikan karon kuan man taron kanang 16 days na lang. 16 days ya ang atong halin 1,935 slots pa, naapay 3,065 slots nga wa pa mahalin niya. Madayon kaning atong plano nga mga hatag-tag bugas ngadto sa atong mga 2,500 ka mga kabus nga pamilya. Madayon sa kaning atong plano nga muhatag tag kahigayunan nga matabangan nga ma-repair ang atong mapadayon og ka-repair og pagpanindot ang atong mga kapilya. Pinaagi niining maong okasyon. Ambot lang ka, madayon ba? Depende sa kooperasyon ug mahurot ba ning 3,065 ka slots. Pero niining 1,935 ka slots nga nahalin sa atong MMTL, adako na kay ni kalipay ato gyapong pakpakan. Di ba? Pakpak lang sa apil ang katong wa mo palit. Kay haron mo palit sad mo puhon. Pasabot di ay ang plano sa Ginoo nga kitang tanan maluwas, pero dili siya mamugos nga ang tanan mosubay sa dalan sa kaluwasan or mo avail sa kaluwasan. Kalergon atong una yun lang, pabaksin mo. Pabaksin. Gi uban di gyud magpabaksin. Pero available na unta ang vaccines nga mga kuan, vaccines. Pero di man pabaksin ang uban. May pugsanay. Ang nakanindot Gus Ginoo di mamugos. Di ta niya murag baboy ba nga guroyon gyud ta niya ngadto sa ihawan. Ang Ginoo maghuwat nga kita maoy mo sunod. Igo ra siyang mo pahibalo. Unsa goy pahibalo? Para nako karon nagpahibalo ko, pamalit na mo og slot. Ang mopalit malangit. Nagpahibalo ra, depende imong dawaton og sundon ang gipahibalo. Ngay ko na be, lingi ay mong tupad. Ing na musunod kas gipahibalo. Or nagpalibagbag lang. Ug unsa may gi-emphasize ni Kristo sa iyang pag-ingon, silutan ang katawhan ining panahona karon, idatog kaninyo ang sala sa mga pagpatay sa mga propeta, sukad pa kaniadtong pagpatay ni Abel hangtod sa pagpatay ni Zacarias kadtong propeta nga gipatay diha kunos taliwala sa halaran, hangtod pagpatay ni Juan nga magbubunyag nga giputlan sa liog dito sa prisuhan, giputlan ni Herodes liog. Idakdak nato. Kinsa may iyang gipasabot ni ini? Ibaw mo? Ikatulong lingi sa imong kauban ina, sa imong paminaw,
ikaw kahigi pasabot ani. Kinsa kay dakdakan aning silota, ikaw kaha? Oh, ito, importante na oy. Ako kaha, mo'y dakdakan ani. Posible. Og unsa maning gisaway ni Kristo, ingon siya naghimo mo mga nindot kaayong mga lubong sa mga propeta nga gipatay sa inyong katigulangan. Naghimo mo nindot nga lubong. Gisaway niya. Ang paghimog lubnganan nga nindot sa mga propeta nga gipatay sa ilang katigulangan. Nganuman, si Kristo mga igsoon nagtan-aw sa kasing-kasing sa naghimo ato. Kinsa man sila? Ang mga Pariseo o ang mga leaders, mga elders sa simbahan ni atong panahon na. Kinsa man ni sila? Ang nanaglagot kaniya, naglagot ni Jesus. Na mga Pariseo nagbiay-biay o gisaway nila pag-ayo si Jesus ang mga magtutudlos balaod o ang mga Pariseo. Pasabot, maghimo ta og kunuhay simbolo sa atong pagtuo nga nindot, sama ni atong simbahan, nindot ba ni? Nindot no? O nindot oy. Pero ang atong kasing-kasing liwat sa mga Pariseo o mga magtutudlos balaod ni atong panahon ni Jesus, silutan ta. Gabutang-butang ta dinhi og nindot nga simbahan ang atong altar San Vicente Ferrer nga gisakit og maayos una, gilotos. Butangan pa nato diri og Hesus nga nagdupa, nga gipatay, kunuhay. Kunuhay, gipatay gyud, unya kunuhay maghimo-himo ta aning simbahan nga siya maoy sentro. Sentro ang mahal nga Birhen Maria nga gimartir kuyog sa iyang anak. Unya ang atong kasing-kasing wa mahigugma sa kinabuhi nila, nahigugma ra ta aning simbahan nga atong gibuhat niya, proud kay kunuhay ta aning nindot ang simbahan atong nabuhat, pero ang atong kasing-kasing wa maliwat sa atong gihimuan aning maong simbahan, sawayon ta ni Kristo. Ang gusto dahil ni Kristo, paghimo mog nindot nga lubong, pero ninduta pod ang inyong kasing-kasing nga muhaong sa gilubong diha. Dili lang kay magpagarbo mo nga nindot kog nahimo tungod kay nakatukod ko aning simbahan, tungod kay nakapalit kog pila ka slots anang gikuan ni Padre Siano diha nga mga projects. Nya proud nako tungod kay nakadonate kog pila ka ektaryang yuta sa simbahan. Proud nako. Nindot na kayong simbahan kay ako'y ga-sponsor ana. Pero ang imong kasing-kasing liwat sa mga Pariseo. Unsa man tong kasing-kasinga, puno sa sala. Ang sala mo'y gusto ni Kristo nga mawagtang una patamutukod. So kining atong gitukod rong simbahan nga naarang-arang ang naong, kada mo anhi dinhi mo ingon nindot kay ang simbahan pader. Nako tungod ni ninyo kay sige mo palit og slot. Ay ikaw gyud ani pader. Nako dili kamo. And in my heart na humble down gyud ko ani ining miraculous nga hitabo dinhi sa atong parokya nga sud lang sa mubong panahon mga duha ka tuig nahimo ni nato tungod sa atong paghigugmaay. Hinaoton ta mituhop ni sa atong kasing-kasing kanang Kapilinya di Fatima diha sa San Remigio, kining atong parokya dinhi, mga 40 million kapin ang atong na-contribute sa mga donations nga gidawat nato pinaagi ni ining atong parokya sa kaninyong mga parishioners, territorial o online parishioners. Mo nang nindot kay rong selebrasyon dito sa Kapilinya di Fatima sa San Remigio, kay nahimo na gyud tong Kapilinya katong chapel o ang area na nindot. Nga naman, tungod sa atong kasing-kasing nga manggihatagon, kasing-kasing nga matuuhon, kasing-kasing nga mahigugmaon. Og kung maunay atong gamiton nga kasing-kasing sa pagtukod og mga structures nga nindot para sa atong pagtuo o para sa mga santos nga mga martir, malipay ang Ginoo, mahimo ta niyang anak. Lingi ako no imong kuan tupad ing nahigugma kadako. Yan nahigugma kanako. Pangutana. O hilasan kay isang moingon, yes. At sabot ang kasing-kasing ana makasasala.
Mao na siya. Daghan kay diha. Kaning gasulo bugingon ani, apil na ning nagwali karon na wali-wali lang pero wa mo kakita sa kasing-kasing ani. Apil na tong lektor dire, tong kanta-kanta. Otro sa to. Pakapin pa na nato mga madre kanang nagbilo-bilo ba. So, ay na lang ta. Ang kasing-kasing mo itan-aon sa Ginoo. Ngano man, kahibaw man siya sa tong kasing-kasing. O may malilong, mo na, musaway gid siya nato. Pero daghan kay diha, nga wa magbilo, wa gay mo serve dire, naaras daplin, pero ang kasing-kasing nahigugma kayo sa simbahan. Kana, congratulations. Daghan kay namalit nato og slots nga driver lang og taxi, driver og habal-habal. Naaras kilid-kilid di ginato matagad, pero nagsigig tigom og kwarta aron lang gyud ko makapalit og usa ka slot. Kana nindot kay nagkasing-kasing. Daghan kay diha nga nangalusno ang ilang negosyo, nangaalkansi tungod adtong pandemic. Wa na nangasira na, pero mo palit lang gyapog slot. Kana grabe kay nang kasing-kasinga. Naamagan eroy gasigi diag hatag na tog bugas. Nihatag na og 15 kasakong bugas nga naay tag na po ka 5 kilo rice. O gahapon deliver na sad og 20 kasako na sang bugas. Naku unsa man ka lain man kag masuko. Di mo man ta sige deliver og bugas. Simple ra kay tubag. Ay sos, grasya nas Ginoo pader. Gisogo ra kos Ginoo ana. Na nindutag daghan ang sugoon, aw daghan magitingali ang gisugo. Murag kanira tingay siya mo'y ganahan mo sunod. Ingon tingin itong Ginoo niya, naamad yung kay sobra-sobra diha, paigo pa man ang 20 kasakong bugas, ana, ipalit na bi, i-deliver na dito. Nya kay, ang iya tingin kasing-kasing, kanang liwat-liwat sa Ginoo ba? Maluluyon, manggihatagon, way kahadlok unsay sunod, kay misalig sa Ginoo nga nag-ingon, ayaw mo kahadlok sa ugma, kay naa ako'y mo atiman ninyo. Adali kay siyang nakapalit. Pero kaning kasing-kasing nga naa ang garbo, naa ang kahakog, naa ang unsa pa na dihang mga materialistic. Kusog kay nang moingon, ayaw. Uy, sus, mag-usik-usik ka diya. Mag-usik-usik ka. Ngayon yung magkuntutukan. Di mo motoo nga nasa mga taong ingon, naa pa na hangtod karon ug mao na sila ang mga modelo nato, mao na sila ang mga modern prophets, mao na sila ang mga modern saints nga gitawag sad ni Kristo nga mga anak sa Dios, iyang mga igsoon. Pero ang kanang mosupak sad ang makasing-kasing nga masinupakon sa sugo sa Ginoo, mao sad na sila ang mga modern Pharisees, mga modern scribes nga nagsigig kontra o sigig plano unsaon pagpatay si Jesus. Mao na sila silutan kining nagsunod sa Ginoo, matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, kamong mga matinumanon sa sugo ni Kristo, unsa may ihatag, himuon mong mga anak sa Dios. Na atong what? Gay katong gusto